Musta mga kabisdak, tara luto ta. Kanana po akong patay karon nilagang baboy, mga buto-buto o butangan na to gamay nga tambok. Kasi nga na kung maglaga og baboy basta binisaya, ang akong niluto pakupsan din na ako siya, deser na ako tubigan. Ibutang na ko ang sibuyas, bombay ug ang luya. Ingon ana ang Bisaya nga magtrabaho mga kabisdak. So simple kaya nga to ang pamumuhay mo na siya nga kahoy gid atong gamit. Siyempre dili mawalang asin mga kabisdak. Kung kinsa nakailaan na, sagbot na sa uban pero tanglad na siya, mo na siya nagpadaog humot sa ato ang niluto. So abti kay kumulukot kay anak ta sa kuan taga bukid. Syempre butang nato repolyo para po na siya gulay no, kay lami mo tatok na saging saba, lami po na siya pero wala po saging saba, wala pa ko katanom. So repolyo lang sa atong ibutang. Nga na lang kasimple maghimo og nilatang baboy ang mga Bisaya. So yummy kayo na siya mga kabisdak. So luto na, pila ra ba yung pagtrabaho no? So kukaro na to ug dili mawala ang ginamos syempre with cook. Tara let's eat.